dali, ipaila-ila ta kang mama day. Ma, si Tess, ang akong uyab, o ang iyang anak si Mandy. Babe, amin. Paamin ako. Mandy? Kaluyan ka sa Ginoo, day. Asa man naman kwarto? Dali, kuya ganda mo sa sod. Jason, gawas niyag balik din ha. Magkikistorya ko nimo. Nak, nganong siya man? Sa kadaghang babae, nganong katuman? Naano may anak daan? Mahal ako si Tess, ma. Ay. So, anhin nimo sila papuion din Oo, ma. Sige, wako'y bahibo. Kay imo maning bay. Doon na kay katungod kung kinsay imong papuion din Pero ang ako lang nakba, murag po ako'y salig ang babayana. Ma, ay ko pagsulti, anagot. Mahal ako si Tess, ma. Ug mahal ko niya. Nahala, sige. Maumang ka. Dali na, kaon na mo. Nakaluto na ko. Mommy, I don't like fish. Jason, wa ba laing sud ang gawa sa isda? Dili maayo nga magpili og sudan. Kung unsay naa sa lami sa mukaon kay mauray naa. Magpalitan lang ko sa gawas. Kung isda naman day kaya ninyo ipakaon na mo. Ako na lang. Kung sa may gusto ni mong kanon, Mandy. Fried chicken, Tito Jason. Okay, sige. Wait lang ka din, ha? Mag-buy ko og fried chicken sa gawas. Dili ba ay nang gibuhat ni mo, uy, anak? Nga imong spoiled ng inahan og anak? Mapasag din na lang, good. Mao niya akong way mga ikapamatuod akong Tess nga mahal ako siya. Ug dawat ako siya. Di man taong gyud ko uyon nga makigrelasyon ka anak, nak. Wa man rin respeto na ako. Ay, kabla ka, ma. Ako siya istoryahon. Dili ko maginingon anak sa mong mama kung tarong lang siya nakighalubilo na mo dinhi. Klaro man ba? Nga dili siya uyon nga nakigrelasyon ka nako. Dili man sa ingon anak lang ga. Atagin ng surug time si mama aron maila-ila kanya maayo. Please lang, Jason. Kung ang buot mo ipasabot nga paludhon ko nimo sa imong inahan, dili gid mahitabo. Wa ko'y ludhan bisan kinsa. Bisag uyab pati ka o bisag mama pa na nimo. Tess. May bawa ka kinako, Jason. Og nakaila ka gid kaayo nako. Wa ko makigrelasyon nimo aron anderon ko nimo. O tinuod nga naa na ko'y anak. Og kaya ra na akong mabuhi bisag way lalaki sa akong kinabuhi. Tess. Recorded by X Thunder Gaming. Wa na kailangan yung sulti kay mupahuway na ko. Wala na. Sige na. Katuog na. Okay. Good night. Grabe ha sa di mo kaandira ng uyab ni mo ba yun? Mahal lang gina ako si Tess, bay. Karoon ako sukal makafeel og sa may ini, bay. Bay, ayaw ihurot og hatag tanan. Na, luol di ka. Nagplano na gani ko, bay, nga mag-propose na ko niya. Unsa? Anak, sure nagkaan na imong desisyon nga makigminyo ka na niya. Sure na ko, ma. Sure na ko nga si Tess na ang babae nga akong gusto minyuan. Pero, Ma, anak... please lang. Ay ko gilabtis akong desisyon. Mahal na ko si Tess. O buhato na ko ang tanan para niya. Anak... Will you marry me? Jason. Mahal ti ka, Tess. O
og dawat na ako imong kagahapon. Please, marry me. Yes! Yes, Jason! Magpakasal ko ni mo! Yes! I love you. I love you too, Jason! Jason! Nga na magbuot man ka? Oh, Tingali ka limot ka nga dako katungod karon kay asawa nako. si Tess mo dun? Kinsa magkikontra niya? Ha? Sige, pasensya. Nahibaw man ko ba? Nga wag kay gusto na kong maong mangita gyud kag bikil? Gusto gyud ka nga ipanahon nimo sa imong anak nga wa ko'y ayo nga pagkaasawa. Ma, gusto sa Tess, ma. Naibaw kong trabaho ni mo sa una. Pero lahi na ni karon. Asawa na nako siya, ma. Busa pasagdi na lang siya na siya mubuhat ani mga ingon ani. Onak, naanad lang gitingalik ko. Pero wa ko'y tuyo nga unsa man ha. Wa ko'y tuyo nga dautan. Bay, murag sobra ra magkakainlaw ng imong asawa, uy. Ayaw kalimot nga, inahan daw na nimo. Kaluoy ba sa imong mama, ha? Bay, sakto mo sa ako sawa, bay. Asawa na nako na siya, bay. Maong iyan na ng trabaho ng buluhaton sa bahay, bay. Bay, Jason. Wa ko makauyon sa gibuhat sa imong inahan ako. Usa? Nga naman, nag-away na sa mo? Iya kong gipasangin lang nga na ako na ko'y laki. Sobra na kina sira. Usa? Day, pasensyahin na lang sa mama. Ako rin siyang istoryahon. Ma-okay na ko, Jason. Kung imo nang palayason din eh. Oh, Tess. Aon sa man? Sa imo layas o kami? Oh, Tess. Ako ra siya gisultihan kay maunay ni katag nga chismis sa gawas nak. Pero kung di mo ko palayason dito, okay na. Ma, dili man sa ingon nga palayason ka. Pero mas maitingali nga magkalagyo na mo ni Tess. Kaya di mo gid mo magkasinabot, ma. Nagkasabot ko na. Inahan ko nimo maong mas musabot ko nimo. Hinaot lang unta nga magmalipayon gid ka uban anang babayhana. Adto lang una ko sa imong magawang mo puyo. Ma. Cellphone mo yung Tess? Nahibilin? Pinsam kaninong text niya. Be, asahon ko niya. Asa na ka? Padung na ko. Can't wait to make love to you. Ang akong cellphone! Kinsa ni? Nanghilabot ka sa akong cellphone? Nga, di kay lain? Jason! Sultihin ko! Jason, sorry. Sorry, nadalang ko. Promise, dili na mausab. Please, pasaylo ako, Jason. Pasaylo ako. Isa at hindi mo pa aking tabi. Pinipilit ko rin. Bisag na iba kung mabawagid ang ugma ni Tess na ako, pero ambot ba? Di man gyud ko makabiya niya. Bugo na akong bugo, pero mahal lang din ako siya. Di ni nalang dagang salamat. Ariman. Recorded by X Thunder Gaming.
Mo kita mga higalang kaagi ni Jason na taga Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, kulang ako kapag wala ka. Ang mga kaagi kibahatan na gawa sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga suking paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalinlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulamanong handumanan sa sagawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa handumanan official Facebook page. Hantod sa sandali kayon, daghang salamat sa inyong pag